Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab ang inyong higala si Reverend Father Eman Pujutan ang magauban kaninyo sa atong pagpamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Biyernes, September 6 sa tuig 2024 ug anaa na kita sa ikakahuag-duha nga semana sa ordinaryong panahon dinhi sa atong kalendaryo sa atong simbahan. Ug niining adlaw nga Biyernes dili na nato kalimtan nga karong adlaw usab mao ang first Friday of the month. Busa akong giawhag ang tanan nato mga deboto sa balaan nga kasing-kasing sa atong Ginoo. Akong giawhag nga karon kita magdugo kita sa pag-adto sa simbahan aron kita manimba aron atong ipadayag nga kita mga deboto sa balaan nga kasing-kasing sa atong Ginoo. Usbon ko karong adlaw first Friday of the month nya kining unang Biyernes sa bulan ato manggihalad diha sa ato ang pagdebosyon ngadto sa balaan nga kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo. Busa akong giawhag ang tanang deboto ug ang tanang Katoliko nga magdugo kita muadto sa simbahan, muapil kita sa santos nga misa aron nga atong ipadayag nga kita tinuod gayud nga kaning deboto sa balaan nga kasing-kasing sa atong Ginoo. Ug nining adlaw nga Biyernes gusto na kong ipaabot ang akong mga pagtimbaya ngadto sa atong mga suking tigpaminaw nining atong tulumanon sa matag adlaw diha sa atong FB page sa DXDD o niya sa atong radio sa AM o sa FM. Ilabi na gayud ang atong yung mga buutan ug mga manggihatagon nga mga benefactors nga mao gayoy ning tabang pagpaambit sa ilang gasa nga dinhi sa atong radio station sa DXDD ug ilab na gayud sa pagsuporta nining atong tulumanon sa matag adlaw gikan sa Lunes hangtod sa Sabado kining atong pagmamalandong sa ebanghelyo. Busa sa atong mga maghihatagon gid kayo ug mga maayo ug mga buutan nga mga benefactors, akong pagtimbaya kaninyo ug akong panghinaot nga karong adlaw anaka mo sa maayong panglawas nya nindot pug kayo nga inyong sugdan ang atong adlaw diya sa pagpaminaw dinhi atong tulumanon ug ilab na gayud ang pag-ampo sa Ginoo. Ang pangaliya sa atong mahal nga inahan, sanglit ang pag-ampo mao may atong baruganan ug mao may atong kusog aron kita makapadayon diya sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Nga igsoon ko diyan ni Kristo nining adlaw nga Biyernes, ang atong ebanghelyo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. May mga tawo nga miingon kang Jesus. Ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo. Ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayod, apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon ug niadtong adlaw magpuasa na sila. Unya gisuginlan usab sila ni Jesus nining sambingaya. Walay tawo nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong bisti aron itapak sa daang bisti kay kun buhaton niya kini madaot ang bag-ong bisti ug ang gitapak dili mo bagay sa daan. Ni adunay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kun buhaton niya kini ang bag-ong bino makagisi sa panit, unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglang bag-ong bino ang isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tawo nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Ug muingon siya mas maayo gayud ang daang bino. Nga igsoon ni Kristo ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngaigsoon, nining adlaw nga Biyernes, ang atong ebanghelyo, kinutlo gikan sa ebanghelyo, sumala ni San Lucas, Kapitulo 5, unya versikulo 33, hangtod sa 39. Din atong madungog ang duha ka kaning bahin o duha ka kaning parte sa mga ebanghelyo. Una, katong question
o ang pagpangutana may tungod sa pagpuasa o fasting o ang pagampo o prayer. Ikaduha, mao ang pag-asoy ni Hesus sa usa ka sambingay niya ng bag-ong biste o karahang biste o napod ang bag-ong bino kinahanglan nga ibutang sa bag-ong sudanan kay kung ang bagong bino ibutang siya sa karaang sudanan mausik ang bino nganuman kay gumikan kay bag-o man ang bino nya kung ibutang siya sa karaang sudanan ang karaan nga sudanan dili siya makakontain sa bag-ong bino hinuon siya magisi o kung magisi ang karaang sudanan mausik ang bag-ong bino. May igsoon ko ni Kristo, nini ato ebanghelyo karon unsa man nga mga pagtulunan ang pwede natong makutlo no diya sa tong ebanghelyo. Sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 5 versikulo 33 hangtod sa 39. Una nga punto gid mga igsoon nga atong makutlo nini atong pagpamalandong sa ebanghelyo karon mao gid kini nga ang presensya sa Ginoo diya sa atong kinabuhi magdala gayud og kabag-uhan. Ug ang timaan nga diya sa kinabuhi nato, sa imong kinabuhi ug diya sa akong kinabuhi, ang timaan nga naa gayud ang presensya sa Ginoo kung sa atong kinabuhi aduna kitay makitang kabag-uhan. Kadabang kabag-uhan diya sa atong pagsunod sa mga balaod sa Ginoo, kanabitong atong kabag-uhan diya sa atong pakig-relate sa or pakigsandurot o kanabitong atong relasyon ngadto sa uban adunay kabag-uhan ug ilabi na gyud atong kabag-uhan diya sa atong disposisyon sa atong panglantaw sa umaabot ilabi na gayud ang atoang kanabitong gipangandoy nato nga kita sa katapusan sa atong kinabuhi inig kita hukman na sa Ginoo kita gayud may uban kaniya. So usbon ko unang punto nga pwede natong makutlo niini atong ebanghelyo karon mao gid kini nga ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi magdala gayud og kabag-uhan. Ug ang kanabitong pagmatuod nga naa ang presensya sa Ginoo sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi nga makita nga sa atong kinabuhi aduna gayoy kabag-uhan. Diri sa atong ebanghelyo atong nadungog nga ang mga tinunan ni Jesus wala nagpuasa ug wala nagampo. Unya ang mga tinunan sa mga Pariseo ug ang tinunan ni Juan nagpuasa ug nagampo. Ngano man kini? Tungod kay matod silang balaod, kabahin man o kanabitong tipik gid sila, kabahin og tipik silang balaod kanang pagpuasa ug pagampo. Ngano man, ngano kinahanglan man sila magpuasa ug magampo. Tungod kay alang sa mga Hudiyo, kini manggod pag-andam sa atong kaugalingon o pag-andam sa ilaang kaugalingon aron nga inigabot na Misaya katubitong ang anak ni David nga mao bitoy mo pa kaning liberate or kaning muhatag og kaning kagawasan ngadto sa mga Israelita aron nga inigabot niining Misaya nga mo'y muhatag og kagawasan ngadto sa mga Israelita. Silang mga Hudiyo andam silang mudawat niini. Andam sila nga mudawat sa pag-abot sa Misaya. Maong sila kinahanglan gi silang mag-fasting ug mag-ampo. Pero si Jesus dili, lahi ang pamaagi sa atong Ginoo. Kung ang mga tinunan sa mga Hudiyo o ang mga tinunan sa Fariseo ug ang Juan nagpuasa sila ug nagampo sila tungod kay nagpaabot sila sa Misaya. Apan gibuhat ni Jesus dili nganuman tungod kay matud pa ni Jesus kung anaa ang pamunhunon kung anaa sila kumbira sa kasal dili man kinahanglan nga magpuasa tungod dili tungod kay daghang pagkaon well given nga kung naay kumbira na gini pagkaon pero dili lang tungod kay naay pagkaon tungod kay anaa ang presensya sa pamanhunon. So, ato makita nga gi-compare sa Ginoo ba? Gi-compare niya ang attitude sa mga tinunan sa mga Pariseo. Apil na po ang mga Pariseo ug ang tinunan ni Juan ug ang iyang mga tinunan. Nga ang tinunan ni Juan, well, nagpuasa sila. Of course, kay nagpaabot sila sa kaning Misaya. Pero ang tinunan ni Jesus, wala na sila nagpaabot nga naman kaniabot naman ang Misaya. So, adunay kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Ilabi na ang ilang pakigrelasyon ngadto sa Ginoo. Nganuman, kay anaan naman ang ilaang gipaabot nga pamanhunon. Ug ang mga Hudiyo, ug ang mga tinunan sa Pariseo, ug ang mga tinunan ni Juan, wala nila kita, wala sila nakaila nga ang Misaya di ay si Jesus. Ug umikan niini, nagpaabot gihapon sila, nagpuasa gihapon sila nga kung buot hunaon-naon
ang tumong manggid sa pagpuasa o pagampo mao man ang nga andamon ang kaugalingon aron nga inig abot sa misaya andam sila. So mao ni mga igsoon ko ni Kristo nga nganong nagpuasa o nganong nagampo kay nagpaabot sa misaya. Pero sanglit ang mga tinun-an ni Jesus, anaa naman nila, kauban na naman nila ang misaya nga mao sa Jesus nga mo'y muhatag og kagawasan sa Israelita o nga mo'y muluwas sa mga Israelita nganong magpuasa pa man. Kay nga anaa naman ang presensya ni Jesus. Well, of course, wala man gidiscredit ni Jesus ang pagpuasa o pagampo. Wala nagpasabot nga dili na ta kinahanglan nga magpuasa. Wala po nagpasabot nga dili na kita magkinahanglan nga magampo. Dili na kinahanglan nga magampo. No. Wala man nagdiscredit ni Jesus kanang pagpuasa o pagampo. Pero gusto lang ipunting ni Jesus nga ang tumong sa pagpuasa o pagampo mao ang pag-andam sa kaning kaugalingon aron nga mahimong takos sa pag-abot sa Misaya. Pero ning-abot naman ang Misaya nga mao sa Jesus nga wala nakita or wala na recognize sa mga Pariseo ug sa ilang mga tinunan ug sa mga tinunan ni Juan, mao nang sila nagpuasa gyapon. Mao na nga sila nagampo gihapon. Pero ang mga tinunan ni Jesus nagmaya na. Nganuman kay anaa naman si Jesus tungod kay andam naman sila nga mudawat sa Misaya nga mao si Jesus. So adunay kabag-uhan ba from fasting and prayer to feasting gikan sa pagampo o pagpuasa ngadto sa pag-celebrate ngadto sa pagsaulog sa kinabuhi tungod kay ang presensya ni Jesus nagdala og kabag-uhan diha sa kinabuhi. So sama sa kinabuhi nga gipakita sa mga tinun-an Jesus nga adunay kabag-uhan gumikan sa persona, gumikan sa presensya ni Jesus. So man mga igsoon, unang punto nga ang presensya ni Jesus atong kinabuhi magdala gayud og kabag-uhan. Karon ang pangutana, naa ba tay makita nga kabag-uhan sa atong kaugalingon? Kung wala kana, well, makaingon pud ta nga basin pa og wala pa nato gidawat kay naa man gid ang presensya sa Ginoo. Kung wala tay makita nga kaning kabag-uhan, basin nga wala pa gid nato gidawat ang presensya ni Jesus diha sa atong kinabuhi. Basin pa nga anaa pa kita sa kanabitong period nga kanunay patang nagpuasa, anaa pa ta sa period nga kanunay patang kaning nagampo kay nagpaabot as presensya sa Ginoo. Pero anaa naman ang presensya sa Ginoo. Mao na nga walay makita ang kabag-uhan tungod kay wala nato gigakos ang presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Mao ngindot nga mangutana or atong i-evaluate ang atong kinabuhi ba karon, ang atong estado karon sa atong pakigrelasyon ngadto sa Ginoo ug diha sa atong pagrelasyon sa uban, ilabi sa diha sa atong pagpanaw sa matag tunob sa pagtuo diha sa atong kinabuhi. Aduna bay kabag-uhan nga atong makita diha sa atong kinabuhi. Kay kung wala, basin ug wala nato gidawat, gigakos ang presensya sa Misaya, presensya na Jesus nga mao magdala og kagawasan diha sa atong kinabuhi. Ikaduhang punto mga igsoon mao kini nga ang kabag-uhan nga maoy magpamatuod usab nga atong gidawat nato ang Ginoo diha sa atong kinabuhi mao gayud ang kabag-uhan sa atong pakig-relate, mao gid ang kabag-uhan sa atong disposisyon diha bitaw sa ato ang pagkinabuhi isip mga anak sa Dios. Nga ato makita ba nga sa unang eksena no gi-compare ni Jesus ang kinabuhi sa mga tinunan sa Pariseo o sa mga tinunan ni Juan nga ana pa sila sa state of prayer and fasting. But pasabot nga ana pa sila sa state sa kaning pagpaabot sa estado sa pagpaabot sa presensya sa pag-abot sa Misaya. Unya ang estado pod sa kaning mga tinunan ni Jesus nga sila ila nang nakauban ang Misaya nga gipaabot sa mga kaning sa mga tinunan sa Pariseo ug sa kaning tinunan ni Juan. Unya sa mga kinabuhi sa disipulo ni Jesus, sa mga tinunan ni Jesus, ana na kaniya labo sa adunay kabag-uhan. Nya diri gipaklaro usab ni Jesus nga kinahanglan nga kining presensya niya mao man ni ang bag-ong bino nga naghiskot man diri og kinahanglan nga ang bag-ong bino ibutang man gid sa bag-ong sudanan
nga kining bag-ong bino mao man ang presensya sa Ginoo nga mabot diha sa atong kinabuhi. Busa kining bag-ong bino nga may presensya sa Ginoo nagkinahanglan pud siya og bag-ong sudlanan. Nga kining bag-ong sudlanan mao ang disposisyon sa atong kinabuhi. Kada bang disposisyon nga mutuman sa pulong sa Ginoo? Kada bang disposisyon nga maminaw sa pulong sa Ginoo? Kada bang disposisyon nga andam gayud mutuman kung unsay gisugo sa Ginoo diha sa atong kinabuhi? Nga andam mutuman sa unsay kabubuton sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Kay kung dili nato ni buhaton, kung dili nato bag-ohon ang atong sudanan nga mao ang atong kaugalingon, no? Ang bagong bino mausik. But pasabot nga ang presensya sa Ginoo wala siya kanang effect sa atong kinabuhi. Tungod kay kita mismo nga mudawat niini wala man ta na bag-o. Sama sa gingon sa atong Ginoo nga kada bitaw ang bagong bino kinahanglan gisag bagong sudanan. Tungod kay kung mao kana magisi ang daang sudanan unya mausik ang bagong bino. Sa mo ni mga igsoon ko ni Kristo nga sa atong pagpumalandong karong adlaw kita giawhag nga hinaot nga sa kanunay maning kamot nga adunay kabag-uhan diya sa atong kinabuhi. Nya kung kabantay mo sa mga ebanghelyo niya naging semana, puros man to nga evaluation sa mga kinabuhi sa mga Pariseo. Nga ang mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, nga ang mga Pariseo mura sila og kaning mga pansyon, mga puti nga pansyon nga sa gawas puti kayo nindot kayo. Apan sa sulod na didto ang mga lata, mga bahong kinaiya nga mao'y murag mintabon mao'y bitaw kada bitaw nga gitabunan sa kaning puti nga nitso. Bot pasabot nga sila mga tigpakaron ingnon tungod kay concern sila sa unsay appearance, sa kaning physical appearance, unsay makita sa mga tao, munang buhaton nila ang mga balaod sa Ginoo dili tungod kay tinuod ang ilang pagbuhat, dili tungod kay tinuod gyud ang ilang pagsunod sa Ginoo. No, ning buhat sila sa mga balaod sa Ginoo kay gusto silang makita sa katawhan nga sila ing-ani gayon. Nga dili man kini karaan man ni siya nga wineskin. Ang bag-ong wineskin mao gyud kana bitong andam gyud kita kinud-anay nga pagdawat sa grasya sa Ginoo. Kana bang kinud-anay gyud kaayo nga pagsunod sa pulong sa Ginoo dili tungod kay gusto ta magpasikat dias katilingban. Kana bitong tinud-anay gayud nga paglakaw diha sa dalan nga ang dalan mao gyud ang dalan sa pagsunod sa mga sugo sa Ginoo diha sa unsay tumakita sa balaang kasulatan ug unsa usab ang gitudlo diha sa atong simbahan. Sumutong nga igsoon ko diha ni Kristo nga sa atong ebanghelyo karon, no? Ang ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 33 hangtod sa 39 kita gipaya hinumduman nga ang presensya sa Ginoo maghatag gyud kayo og kabag-uhan diha sa atong kinabuhi. Susama nga naay kabag-uhan diya sa kinabuhi sa mga tinun-an niya nga naagid ang pagsaulog tungod kay anaa naman ang ilang gipaabot nga Misaya, tungod kay nakauban naman nila ang ilang gipaabot nga Misaya. Dili pareha sa mga tinun-an ni Juan o sa mga tinun-an sa mga Pariseo nga walay kabag-uhan tungod kay wala man nila na-recognize ang Misaya. O kining kabag-uhan nga gisgutan mao gayud ang atuang kabag-uhan diya sa atong disposisyon diya sa atong pagsunod, pagdawat sa grasya sa Ginoo, sa atong pagdawat sa bag-ong bino nga mao ang presensya na Jesus diha sa atong kinabuhi. Kay susama sa akong giingon kagini na sa unahan nga ang pagmatuod gayud nga anaa ang presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi, kung anaay kabaguhan diha sa atong kinabuhi. Kay kung walay kabag-uhan diha sa atong kinabuhi, usik kayo ang bagong bino nga mga presensya sa Ginoo. Wala nato gitagaan og bili ang presensya sa Ginoo tungod kay kita nagpabilin pamantang mga karaang sudlanan. Sanglit ang presensya sa Ginoo nga mao ang bag-ong bino nagkinahanglan og bag-ong sudlanan. Susama usab kita nga mudawat sa presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Kinahanglan pud tang anaay kabag-uhan. Kay kung walay kabag-uhan, susama sa kanabitong tubig nga nagpundo, kadugayan mulagom, kadugayan baho, kadugayan
dili na siya pwedeng magamit, dili na presko. Kay hugaw naman, pero kanabitong tubig nga kanabitong flowing, perminting presko, perminting anaa bitaw pulos diha sa katilingban, ug perminti gayud nga limpyo ug bag-o. Usbon ko mga igsoon kanang ni Kristo nga sa tuwing ebanghelyo karon kita gipahinumduman nga ang presensya sa Ginoo diya sa atong kinabuhi magdala og kabag-uhan. Ug kini nga kabag-uhan mao gayud ang bag-ong studlanan nga kita nga bag-uhon nato ang atong disposisyon aron kita andam nga mosunod ug andam nga modawat sa presensya sa Ginoo. Ngayon ko na ni Kristo, dinhin na lang kukutob sa tong pagpamalandong karong adlaw. Atong hinumduman kanunay nga ang pulong sa Ginoo kinahanglan gayud nga pamation, kinahanglan gayud nga pamalandungan ug importante nga atong puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan gayud ang tawo nga maningkamot nga magpuyo sa mga pulong sa atong Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kan sang dahon dili gayud malaya ug tiempo sa timbunga siya gayud muhatag og mamaayong bunga. Nga igsoon ko na ni Kristo ugma na usab. Ug sa dili pa nako tapuson o sa dili pa nako paghatag ay sa dili pa ko muhatag sa kaning bendisyon, buot ko nga ipaabot usab ang akong pagtimbaya no sa tanan nga parokyano diya sa parokya sa Santo Niño diya sa Tabid no sa Dakbayan dinhi sa Osamis diya sa Barangay Tabid no ang parokya sa Santo Niño Parish uban sa labi taong maabtikong gayud nga kaning kura paroko si Reverend Father Ray Pernya tungod kay niadtong Martes ug Miyerkules September 3 hangtod sa kwarto sa kaning 4 nagpahigayon man ang Presbyterium sa Osamis sa amuang monthly meeting nya ang venue niini didto man namo gibuhat sa Tabid. Busa sa tanang parokyano sa Tabid ilabagad ang nagpaambit og mga sudan og mga pagkaon niadtong among gipagayon nga meeting sa ilapod nga kaning kura paroko o sa tanan nga parokyano. Daghan kayong salamat sa inyong pag-abi-abi, daghan kayong salamat sa inyong pagdawat kanamo aron kami makapahigayon sa amuang binulan nga meeting sa mga kaparehan didto sa Tabid. Ug usab sa kay pagka atong Martes no September 3 nagdula man kami uban pod sa mga batan-on, uban pod sa mga lay ministers nagdula og basketball dito pod sa Tabid no at bangras sa kaning parokya na ay kaning covered court sa kaning barangay. Busa salamat usab sa mga batan-on, salamat usab sa mga lay ministers na nakigdula kanamo. Nindot kayo nga tungod kay anaa gayud no ang exercise apil na po niya na ang pagpalawom gayud sa ato ang brotherhood sang kitang tanan kita magyud mga anak sa atong Ginoo. Igsuon uban sa pangliya sa atong mahal nga inahan ang Birhen sa Kota ang Ginoo unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw ug ki Dios les siempre bendiga.